ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon, hingtulmanon kaniyang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Margie, 18 anyos, estudyante pa, may uyab. Taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati ug sa akong gibating kabalaka. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita ko. Ay, salamat. Lunch break na kyud. Kay gutom na gyud kay ko ba? Medyo ko kapamahaw ganiha gud. Mauna diha. Dugay ka na sab siguro ni mata. Nanglaak mo gud mi kapiing Kurt gud. Moong dugay ning na uli. Mao. Mauna diha kay gidungan mang pang-eskwela o pang-uyab-uyab. Alahat, kung mo ay makaistorya ha. Lupik pa akong mama kung makakasaba. Ay, mutlang gyud nimo bayana ka. Mumabdos ka gani na. Uy, sabak ko eh. Eskwela pa ko. Ang eskwela. Nganong gusto naman ani mong uyab-uyab niyong Kirk? Because I love him. Love him ka dyan, bitaw? Ay, bitaw, uy. Asta nga on. Sa barbecuehan lang, uy. Gimingaw na ko sa paborito na kong isaw nga isaw-saw sa hang o aslong kinsuka. Ew, lano. Di ka kumukaon na, Marge. Sorry ka na lang. May longganisa itlog mo sa silang tinda, uy. May barbecue. Malay imo, ha. Kaya gusto ko mukhaon dito, uy. Uy, naunsa man ka? Murong kag na nga, diha. Tanan na lang, uy. Uy, say, ayaw ko na pala ang paghigup ng suka. Lakaas naman na, uy. May mo man gihigup mo sabaw. Lami, agit ab, uy. Try na ko. Hindi ko, uy. Kung ganahang madaot ang akong tinaian, ano? Madiha, uy. Gabiha, suka lang, madaot ding tinai. Hala, no? Aslong gud kaayo na, day. Ay, Nga, gihigop lang nimo. Dong, katong akong di pa take out ni mo. Daghana og suka og sili ha. Marge, nag-take out ka pa yun? Oh, Marge. Mahal kay niya ka na. Magkaon na sa imong panihapon. May sudan akong gitakuban di sa lamisa. Ay, gadamang kong sudan ma. Unsa man ha? Unsa pa? Ibi ang paborito na kong isaw. Og may suka na sad nga aslom kaayo. Ughang kaayo ma. Sus, Marge. Yan ang dili ka man in taon mo patuon ako eh. Ayaw lagi sige kaon ang mga pagkaon nga parisa nimo anang suka nga labing asluma. Madaot yung dugo nimo ana. Tuko ba ma, uy? Imong rigla ba? Nagwawa ba yan imong rigla? Usahay mo to nga, usahay dili. Mupay layagunon ka ikang bayhana ka. Na, samot ka gyud. Ma. Marge, Aisa, ang protection. Wako ka na. Unsa? Unsa? Unsaon man na ron? Ako na may baw. Sigawas na ako to. Unsa? Safe bagod na, uy ha? Kirk? Matag sex na mo sa akong uyab, mag-protection gid mi o mo gamit mi kondom. Apan neto kay kayo na, wa mag-protection ng akong uyab, kay nalimot siya og palit. Apan, di pa dayon gid gihapon niya, kay iya lang ko nung ipagawas. Unya, Unsa? mao na abi, wa na ko dug-ag duha ka buwan. Hala, mapdos ka? Ako, Kayon sa man di ay. Nganong ingon anak may imong gibati, bi. Nga nabala ka kag maayo. Basig layag rin niyo eh. Kay layagonan day ka. Oo, sukat pa sa bago pa akong nadaka.
Di na gyud normal ang binuhan ako sakit. May mga buwan nga dili ko tunghaan. Oh, mao ba? Oh, ampo lang, ngalayag na. Pero pag last ko namot ni Kirk kay niyo mo ko siya magamit protection eh. Basi mo maptos ko ato ba? Na, ibangkong ninyo. Pero basig sa ako rapod ning pagkaon og kanang mga aslom no. Kay ingon na si mama nga magundang-undang ko na ang regla o muskip basta hingaon ko na og aslom. Jay, aron sa pagsiguro ba? Papalit og pregnancy test ni Kirk. Uy, Ha? Diyan ang imong gisugo na ako nga pregnancy test. Salamat, Kirk. Tulpaan ko eh. Pero kuba-kuba di ako ta. Kaya wala lagi na. Oh, sige na. Pagpiti na dito. Oh, unsa na? Negative man. Awa. Wala lagi to. Ay, nang dito, di ka? Ay, salamat taon. Mana ko tipat. Nga nung marag... Kasukakon mo ko. Ang lain man akong ginuwaan. Sakit ang akong tipong kalawasan. Sakit akong ang akong kilid. O kalipungod ko. Maptos kit lagi tingali ko. Patay kit ko ani kung may bawal kong magpapa ba. Si Kirk, suguon ako siya pag-usap og pregnancy test. Kunya, kung si resulta, Negative man gihapon. awa. Wala lagi na, Marge, uy. Nakasiguro dyan ko adto. Pero, nga naman naging naman ko dug abi. O, naaman ko'y mga gipamati nga sama sa usa ka Maptos, Kirk. Nanad akong mag-skip-skip ng akmarikla. Dili mo to nga matakbuhan kay layagonon lagi ko. Pero ni kayo na, nabalaka ko kay wala lagi may mag-protection sa akong uyab sa last na namo nga sex. Ug na ako'y mga gipamati o simptomas sa usa ka Maptos. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Pinang pangutana, sukad pagkadagan ako, dili mo tol-tol matagbuhan ang akong regla o layagonon ko. May babae ba yun nga sama na ako? O normal ra ba gud ni? O may diferensya ko sa akong pagkapapay? Ikaduhang pangutana, hilig kong kaon og aslom. Like ka ng suka, higupon ako na kung ganahan kay ko. Ingon pa nga akong mama nga makadaot ko na sa lawas, ilabi na sa akong dugo. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, kausa nga nag-sex mi sa akong boyfriend, wa mi magkamit og protection. Og pila na baya ka buwan nga wa na ko reklaha. Og may simptomas kong gipati sa Maptos. Mumaptos pa gihapon bisag gi-withdraw sa akong uyab. Ikaupat og katapusan, sa sige na kong search ng akong gipati sa internet, mugawas man pulos about sa pregnancy o PCOS. Unsa masab ng PCOS? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Margie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriwa sa buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining nothing is impossible
The word itself says, I am possible. Ha? Panarigod ng impossible, di ba? Kung mo ng buwago ng I am possible. So, pinagi sa hard work, kung itong pangayoon sa Ginoo ngay hatag gusto natong mahitabo, ma-realize lagi ang gusto natong mahitabo sa itong kinabuhi. As long as it is not against the law. Sa usa ka grupo-grupo, kinahanglan na ay mutual respect, ha? Na ay mutual respect. Dili bot pasabot nga ikaw dako kagranggo sa inyong grupo, like lions. Ang mga lions, dako kagranggo sa inyong grupo nga lions, you have the authority or the liberty to bully the other junior members. Dili na siya pwede. Dili man na voluntarism man ng lions. Wa man ni sweldo gigamit o gihatag ang mga members ani, like ako doktor, na abogado, na business tycoon, na unsa na lay anang profession or trabaho, hugahin og panahon in order to serve. We serve. Pero in the process nga ako strong atong desire to serve, nya ibuli ta sa mga dagko nagranggo niya, that is no, that is unacceptable. Sulti dag mga sarcastic nga mga pong di na siya acceptable. Nangasaba ba ko? Gamay. I-challenge na ko din sila. Okay? Ang ato magtatapo karon dawa si Margie, taga Minglanilla, ha? Ano ba ko kailalas Minglanilla? Ako i-greet nilang tanan karon. Usa ni sa estudyante pero na siya boyfriend, no? Ito yung problema. May tungkol siyang reproductive nandun siya boyfriend, no? Lagi ni. Unahon sa lagi nga happy-happy usang pakasal. So may magpaminaw ni Nestor ug Linda Pasaylo sa Joseph Lambert sa Minglanilla, Dr. Dan Salod, Jonathan Berdon, Jasmine Cantilla, Drigo Merin Alcuntin, Mulin Mensa, Jane Cañada, Ma'am Dr. Kunsing Olasiman, Ryan Mirascal, Nining Sabruso, Meraflor Sabruso, ug Josephine Kunsyal, Mirasol Dista Simienta, ug si Cherry Jean Sanchez ug si Herly Rene Sanchez da sa Tubod, Minglanilla, Cebu. Ilan ning dapit ni Sir Robert Chan, no? Musta na ba dayong tubod nun? Duta na ba na yung tubig niya? Pag may nagtubod. Indot ka ng lugar ni na Robert Chan diyan ug Daisy Chan, no? Ingasca family, no? Si Menti, si Sarah, si Albert, si Gerson, si Leal Antoinette Magabilin, mga taga barangay Tubod, Barili, Real family, si Felix, Annabel ug si Kyle, no? Kining uban sugod na lang po. Dadi amay akong istorya di atubangan di si Joel ug Rebecca Buling da sa Kabalian, Ramulpo Sabidra, Basilio Juarez, Minin Entrada, Ivy Umpok, Isun, Justin Ranga, maayong pagpaminaw, no? So going back also there si Margie, gusto ninyang problema about sa polycystic ovarian syndrome, no? Polycystic ovarian syndrome ng problema ni Margie, no? Unang pangutana ni Margie, pero yung pangutana niya, sukad pagkadalaga nako, sukad kuno pagkadalaga niya, dili mo toltol matagbuan ang akong regla o layagunon ko. May babae bagyod na sama nako o normal ra bagyod ni o may diferensya ko sa akong pagkababay. Well, hormonal maguni siya, Margie, no? So na mga babae nga maulgi na irregular menstruation. As we all know, the normal menstrual cycle is 28 days or 31 days, no? So diha ra na siya. So it has something to do with the level of the estrogen and progesterone. So na mga babae po na usahay layag mga minorya man ang term na to niya, no? Or dili magridla, no? So hormonal ni siya ug dili lang ikaw ang nagka-problema nani kundi common po ni siya sa uban ng mga babae, no? Na po ni may tabo sa uban ng mga babae o bigay niyo ng mga eksperto ng katubag na mga pangatana unta. Okay. Di naman tanian ni karon ako dili mo ko bigay ni pero naagi pug ko pagka medical student sa mong internship sa mong training naa po ni siya ngayon ani, no? Nani dito sa among training sa National Center for Mental Health dito sa Metro Manila, ang Daluyong, dito man ko nag-residente ang resident physician na ami in the middle of the psychiatric hospital nami dito gitawag og infirmary. Kanang infirmary sa siya hospital nga murag general hospital. Bisag unsang klase sa sakit naa dito including maubigay ni concerns, no?
Muna ako ka istorya nimo na ay mga babae ngayon nangyari. Kaduhang pangutan na, hilig kong kaon og aslom. Like kanang suka, hipon, ganahan gyud kaayo kun siya ni. Ingon na ako mama nga makadaot kuno sa lawas labi na akong labi na sa akong dugo makadaot labi na sa akong dugo. Tinuod ba? Well, ako mahilig sa kong aslom. O papalit ba ko sa kong sekretaryo sa manambo ko dahil sa kong clinic na mga manggang hilaw ya na hipon o binang duta na kanonoy. So ang makadaot gyud dinoon kanang way kaon. Kanang white kaon mo makadaot, no? Well, kini mga aslo, mga suka, ano, appetizer man ni siya. Imong sudan way suka, mga panakot niya, pati kay kanon, way lami. Kung naisuka, ibinag ka ng pakurat, o kanang natural na suka, nagikan sa lubi, lami kayo, na? Anything nutrition is good. So, dili na siya, di ko kumpumihan ng musik, kaugang imong kanon, ang aslo, mungkin po, nagkakaon ng rice, kaon po kag mga, no? Para nga mabalance diet ba, dili kay aslom ng tanan. Sunod nga pangutana, kausa nag-sex me sa akong boyfriend. Wala mi magamit og proteksyon. Kung pila na kabaya ka buwan mawala na ko reglaha og may sintomas kung gibati sa usa ka mabdus. Nabdus kagihapon bisan gi-withdraw sa akong gihab. Well, kanang withdrawal style nga contraception dili na siya reliable. Why? Because wala yan nagpiyong-piyong na imong boyfriend dia. Apit na mag-climax. Nga, pag-release na siya ang sperm, diha pag-withdraw, awa na to, nauna na. No, di na siya reliable. Uy, nakatog mo ko daling, kanindot sa kuan. No, lagi na, sexual act. Pag-withdraw na ko, nahuman na. Kung posible kang buntis, kung na kay mga signs and symptoms of pregnancy, unsa man na? Kanang kubasa na kanang magpika, ha? Mga aslom, mga naman na diha. Awan, mga na, minorya, wanagi dugo. Na, lipong-lipong, sa puton, mamudi, mga mga presumptive signs of pregnancy. Sunod nga pangutana, nasige na ako research ning akong gibati sa internet. Ang gawas man pulos about pregnancy o PCOS, polycystic ovarian syndrome. Ang sama sa ning PCOS. Okay? So, kining PCOS, usa ni ka hormonal problems ng mga babae nga naapa sa childbearing age. As we all know, kung mag-menopause na ka, late 40s and early 50s, of course, dili naka-childbearing, menopause na ka. Pero childbearing ka, before ka mag-menopause, after menarche, mo na siya nga time nga posible magka-develop ka ng polycystic ovarian syndrome. Mga gagmay ni siya na cyst diya sa ovary, irregular ang kadakon, magbuti-butoy lang, kunya ma-diagnose ni siya through due to hormonal level, no, sa estrogen, progesterone. Ang usa ka babae posible pag magbuntis bisan og naay PCOS, no, pero risky kinahanglan nga closely monitored ang iyang pregnancy sa usa ka OB/GYN. Okay, so usually surgical yun ang aning PCOS, no, ang intervention. Ano siya ay inunta treatment pero kinahanglan dun nga properly diagnosed to ultrasound na depende sa clinical judgment mong menstruation kunya bisan pa man og kanang kuan kung menopause pero bata pa man si Margit bata pa niya ay o niya na lagi boyfriend sige date expected na nga mubuntis ka o sige ka ayo pagtuwa nang gi-withdraw ka why posibilidad nga mubuntis dako pag posibilidad nga pabuntis. Okay? Ano ako ka istorya sa imong problema, Margie, diya sa Minglanilla. Kung buntes ka, pagam na lang sa OB/GYN diya sa Minglanilla. Regard diya ni Dr. Oscar Desamparado diya sa Minglanilla District Hospital. Si Kuglabay diya sa inyo. Okay? Muna ako ito na polycystic ovarian syndrome. Dili man ka makaingon nga cancerous ni siya, hopefully dili. Diyan na tamakuan kung after the result of the biopsy. Okay? So muna ako ito istorya sa imong problema, Margie, diya sa Minglanilla. O musta naman dahil si Alpanti na sa Minglanilla, Cebu. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Sa pananayon yung pupuminaw sa itong mga Remen program. Tapos kayo greeting din sa atong lugar. So, Pamolo Basers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tataka Remen. Daghang salamat o maayo. RMN Drama presents Handumanan So
Ano pa na sayang kaagi karon? May kini usa ka babae nga taga San Miguel, Olango Island. Ang at tumatatampo nagdasingan na Sheila. I love you, Sheila. Dexter, Manay tinawan siya. Love di ka. May chance ka kunin. Dili pa na ako na matubag, Dex. Hatagi lang una kong time sa pagkunaon niya. Sure ba? Tinuod nang uyab ni mo si Dexter? Wala kita ni. Ay, mauding nangutahan na to si anak ko kung may uyab na ba kuno ka. Naadi siya planong manguyab ni mo. Lagi, day. Onya, unsa man? Imo siyang sugton. Shay, kumusta naman itong akong giyon naman? Kuan, Dex. Wapag hindi ka manluin ako. Naluoy man. Nasa ato pa. Iwan akong gisugot. Oh, Dexter. Uyab na ta. Salamat kay Shay nga. Iwan akong gisugot. Basta ayaw lagit ko pasakiti, ha? Oh, Sheila. Ako nang isa adi mo. Maayo hinuon kay nakauyab na mo day. Ako na lang gisugat si Dexter, day. Naluoy na magod tinuon ko niya. Dili ka magmahay anang Dexter day uy. Kibuutan man sad na siya. Nganong nakipanuroy makanako, Dex? Uyo, ba ito? Gusto na ko nga magkasulti ta. Unsa may tasultihan? Basta kung saan lang good. Shay, bitaw eh. Dugay-dugay mo kita nga... Uyab, pwede mag-kiss na. Ha? Mag-kiss ka niyo ha. Tempa, ingon anak kita ina. Basta uyab, kinahanglan gid nga mo kiss. Oo. Aron ma-feel na to ang love. Mag-kiss ka niyo ha. Asa man ka mo kiss? Siyempre sa lips. Ay, dili ko, uy. Ha? Dili ko ganahan ngapan ko sa lips. Kung mo kiss ka na ako, dili lang sa aping. Lain na sa ng api eh. Mura mo ko. Mag-kiss akong lula na. Oh, ug di ka, way kiss. Sige na lang eh. Dali Basta hindi makakita na to. O lagi. Tikasan ay! Ingon ko sa aping lang. Ni-kiss man hinoon ka sa lips. Tamisa na mag-lips siya eh. Graon sa ay. I love you, Sheila. Kanindot sa akong gipati, magigakos ka ni Dexter. Bisag niyan ako sa bahay. Pero paghihapon mawa sa kung na ang pag-kiss o pagkakos ni Dexter na ako. Kanindot sa akong feeling ko eh. She, nang hindi ko ni mo hangam, larga ko uma. Ha? Asawa ka pa ingon? Muadto ka sa Cebu City. Mag-unsa man ka dito? Pasulong kong trabaho sa kong igagaw. Ako lang sang gidawat kay anong kayo. Babe ka nga, lisod kayo nga tong kahintang din sa isla. Basig imo na kung kalimutan ha. Kuntuan na ka sa syudad. Uy, di na mahitabo siya eh. Kay love ba, kita ka. Salamat, Dexter. Amping din niya. Paabot ang akong pagbalik. Ikaw sa pag-amping dito. Tinuod ka day? Nilarga sa Cebu City si Dexter? O, day. Kitabangan lagi ko na siya singig agaw nga makasudog trabaho. Murag dili maayo da. Nga na nakaingon man ka, day? Kasagaran ba ya sa mga taga dinhi day no? Kung makaadto na syudad, ilan ang kalimtan ang ilang uyab. Kay mangita na sila glain. Simba ko sa in-town ka, day, uy. Dili na buhatan ni Dexter na ako.
Kay love kaayo ko niya. Maayo ang Day. Pila pa lang gani kaadlaw manipuyat si Dexter na ako. Gibingaw naman hinuon ko niya. Maayo unta ko manawag siya na ako. Kumusta mo ka? Gimingaw ni mo. Parehas dita. Ibingaw sa ko nimo. Sige lang, manawag lang ako nimo ha kung may time ko. Sige Dexter, magpaabot ra ko nimo. Ang sama ni. Ano dili naman ako makontak si Dexter? Unsa man kinahitabo niya? Pag sure, uy. Tinuod lagi day. Dili na ko makontak yung number. Wa ka to mag-ilis og number si Dexter, Day? Ha? Day, Sheila. Ang ato silingan ba nga si Jovit? Nauli na baya? Ang mao ba day? O, Day. Nagkita ko nun sila si Dexter dito sa Cebu. O niya, kumusta naman ko si Dexter? Kamulay pagstorya, Day, uy. Kaya murag, dili man maayo nga ako nabalitaan bahin kang Dexter. Kuan si, kanang Nakita man ka mo ni Dexter, Bit. So, tihil ako kulot sa iyang kahimtang. Dili naman ko na ako makontak iyang number. kuan kining ayaw lang kalain ha. Sultihi lagi ko kung si kahimtang ni Dexter sa Cebu. Nagkita man ka mo. Kining nakauyab naman si Dexter og lain dito. Kauban niya sa trabaho. Unsa? Day, hilong na, Day, uy. Ayaw nagpalabi, di ha. Unsa ba yung akong sa? Nagiwinuangan mo kong Dexter, day. Natinta lagi to si Dexter dito sa syudad, Day. Kaya naman kita kang gwapa dito. Sakit tayo ni gibuhat ni Dexter na ako. Sakit gud kaayo ni. Ako pa ni mo, Day, no? Aron makalimot ka ni Dexter. Panguyab og lain. Unsa? Kumusta naman kasi? Okay na gamay, Bit. Ako nang gikalimtan si Dexter. Maisaw niya mga gibuhat. Kay lisod sa kayo kung magsige ng tagkunahuna niya. Nga siya, bunay na laing uyab. Maong gyud. Masa ato pa, pwede na ka mo dawat og nain uyab nimo. Ha? Bitaw siya. Tutog anak ko ni Miss Tino ba? Sa una pagod na nakagusto ko niyo. Jovit. Lagi. Pero walang ko magkasulti sa akong feelings. Untog na ngadto na lang ko sa Cebu. Kung karon pag ko magkasulti niyo ni ini. May chance ka ko siya. Dili pa na ako matubag, Jovit. Ako pa nang hanaon-hanaon. Tugta, uy. Day ni. Sugta na si Jovit. Aron makalimot lagi ka ni Dexter, Day. Tinawag sila? Imo na itong gisubot? O, Jovit. Oyab na ta. Abi naman si lipat kay ko nga nagkauyab na kita. Pero mohangyo lang ko ni mo, Vita. Ayaw ko pasakit eh, pareha sa gibuhat ng Dexter na ako. Oh, ako na isa din siya. Nga mahalong o panggaong tagid ka. Day, Sheila. Maayo ka nagkita ta. Yan naman, Day. Na ako ibalita ni mo, Day. Unsa man na? Nauli naman si Dexter dinis ato. Ha? O sa imong tuyo na ako. Gusto na ko mga ipasaylo mo sa... Sa imong pagluib na ako. Oh. Nindot kayo imong saad sa pagbiya ni mo din sa ato. Pero nangita ra di kaglain pag abot ni mo sa laing lugar. Sa iluwang ko siya. Natinta lang ko sa babae. Pero buwag naman mi. Mahimo na itong sumpayan pagbalik ang naputol na itong relasyon. Dili na mahitabo, Dexter. Kaya may bago na akong uyab. Ha? Kahit sa may imo uyab. Ako ba'y? Ba, Jubet? Ikaw ang bagong uyab ni Sheila?
Pabay ako. O hangyo lang ako nimo ba? Ayaw nagsamo kasi sila. Kaya nagkasinabot nami. Mao na. Mao, please lang. Ayaw na pagsamok-samok na mo. Pangita na naglaing babae nga imo na sa pasakitan. Nawan ako'y mahimo kay nagkasinabot naman dahil mo. Husband ko, Sheila. Pasaylo ako sa kong nabuhat mo. Manghinaot ko nga mulahotay ang inyong relasyon. Salamat siya. Nawagi ka magpadani ha. Sabi na kong kaulit mo. Dili na mahitabo, Vic. Kay buotan ka. Ug nakat-ano sa kus pagkikugman nimo. Salamat sila. I love you. I love you too, Jovit. An empty street. Wa ko magmahay nga akong gisugot si Jovit. Kay pinangga man kaayo kaniya. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ug padayon paghihapong lig-on ang among relasyon. Dili na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.